adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ni ining tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra og Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Ako si Irene, 39 anyos og minyo. Dili na lang ako isulti kung asa ginagamong lugar. Kay medyo sensitibo kining maong kaagi nga akong isaysay kaninyo. Puntulikal kining akong suliran. Kabahin kini sa nahitabo sa pamilya sa akong ikagaw. Diin ang pagpang-rape mao'y ugat sa tanan. Aron inyong hisabtan, sugdon ko sa diyang nananghid ang iyang babaeng anak nga naa sila'y group project. Ingon ini ang panghitabo. Dayan, uli bayag yun dayon inigumas sa inyong klase, ha? Dili na maghapit-hapit. Naara ba may group project, ma? At doon kami maghimo sa bahay sa akong classmate. Nyaol sa man kang orasa mauli. Ma, wapay alas 8 sugod gabi eh. Mauli na ko. Hala, sige. Basta wapay alas 8, ha? Kinahanglan ni akan na dinis bay. Oh, ma. Ma, wala ka matug. Ay, nagpaabot ko sa imong manghud, oy. Si Dayan? Asa man niya eh? Wa pa di mo uli? Nananghid manggod to na ako nga na ako no sila'y group project. Unya, mauli ko no siya wapay alas 8. Ibag alas 11 na malas gabi, iwa pa man gihapon. Ma? Kuya? Uy, kinuo ko ni mo, oy, Dayan. Grabe ako kabalaka kung asa na ka. Pero karon pa man ka. Ingog ka wapay alas 8, mauli na ka. Dayan, nagila ka? Ma, kuya, eh. Siwa. Sulti ang sanitabo. Sulti kung naunsa ka. Kuan, ma. Gilabtan ko. Usa! Kinsa na gilabot ni mo, ha? Kinsa? Anak sa kapitan, ma. Unsa? Niya mi aron si tulo ning maong problema. Kinahanglan nga magbayad ang imong anak sa paglugos akong anak. Kinahanglan siyang mapriso! Nahibaw ko, misis, nga niya pakaskalagot ron og nakasabot kay kunimo. Pero basin og masito pa rin nato. Apila may gusto nimo, bungat. Bayaran ako ang sa nga nahimo sa akong anak diha sa imong anak. Unsa? Bisag pila pa ka kantidad ang imong ibayad nako. Dili ko na dawaton. Angay lang nga madugta ang imong anak sa prisuhan. Ay, pastilan! Ako na ni! Kapitan na mismo mo inihangyo ninyo! Inyo pa yun yung panakon! Giyaduhan ka lang bas gihimo sa imong anak sa akong anak. Andam kong isugal lang akong kinabuhi. Matagan na gustisya ang nahitabo sa akong anak. Gaw, sa manita mo as imong pamilya ron, uy. Kung wa ako tawagin ni Joshua, hindi ko maibaw sa nahitabo niya ron. Naglibog na yung taon si Joshua kung unsaon kapag amang. Kay sige naman lang kung kaukilak. Mapuntag hantun magabi eh. Nag-uolkos na hitabo sa akong anak na si Dayan, Gaw. Ang nakapait, kay may gahom ang among kontra o daghan siyang koneksyon din sa atong lugar. Unya wa mi kwarta. Unsaon ko man sa paghatag og hustisya ang akong anak. Joshua, anak, sayo ka man lagi na uli ron. Wa ka di ay trabaho. Ayo! Kuan, ma. Ayo! Ito ba si Joshua? Pulis? Kadiyot. Oo, siya si Joshua. Anak na ako. Nga naman. Kuyog na mo nga malinaw, sir. Ay, kadiyot lang. Kadiyot lang, ano? O sinahitabo. Kano magkuhaon ninyo ang akong anak? Gipatay niyang anak sa kapitan. Kinoo ko. Joshua? Anak? Nakabaos na ka ba? Dili na ka mag-ul.
Dili. Mauban ko ninyo kung asa ninyo dadang akong anak. Ubanan ko siya. Sige. Usasin niyo siya. Joshua! Nganong niya ninyo dada din ang akong anak? Nganong niya ninyo dada sa bahay sa kapitan? Ma, hayop ka! Imong gipatay ang akong anak! Uy! Nganong gitiunan ni mong akong anak sa mong armas? Kalma. Kalma lang, Kap. Dili ko masugot kay mong patso ng akong anak! Wait ka! Nalikuan mo ako pusil! Kung mamatay naman ang gani ang akong anak sa imong mga kamot, mas mayo pag ako mao'y mo patay! Ma! Napatay sa kamagwangang anak sa akong igagaw ang anak sa kapitan. Ug napatay sa akong igagaw ang iyang kamagwangang anak, hinungdan na natanggong siya sa prisuhan. Grabe ang trahedyang nahitabo sa ilang pamilya. Naluoy kayo ko sa ilang kaagi, kay naibaw ko nga dili yun lalim, ilabi na sa lugar sa akong igagaw. Kay kung natagan pa lang unta og husto nga hustisya ang iyang anak nga babae sa pagsugod pa lang, dili unta moabot sa punto nga dunay mga kinapuhi nga makalas. Unya, gaw, pagpakalig-o na. Doon na pa kay anak nga babae nga nakinahanglan nimo. Gaw, wa na ko makasapot. Sa akong tanaw, murag wa na'y paglaom ang tanan. Napatay ko ang akong kaugalingong anak. Napatay na ako si Joshua. Gauni apa ko. Naapastayan nga imong anak. Ikaw na'y mahala sa akong anak, gaw. Maluoy ka. Isalig na ako siya mo. Gaw. Kinsa man eh? Number man? Hello? Ma'am, may buntag. Pulis, ma'am. Kapaybaw lang ko nga ang imay gagaw. Wala. Nagkigaw rin sa presuhan. Oh, unsa? Nawa na gani si Manay Joshua. Nya karon wa na sad si Mama. Magunsa naman lang ko ni Tiya. Sagid na ko ang tanan kung anong naitabo ni. Sagid na ko ang nganawa na sila karon. Dayan, ayaw bisulangin mo kaugalingon. Ni apa ko. Dili ti kapasaktan. Mama! Maayo kay ni mata ka na. Dali na. Pamahaw na diri. Okay ka na, Tiya. Kinahanglan kang... Dayan? Ano ka? Lain akong kabuhi, Tiya. Uy, dili ka mabdos. Oh, Tiya. Gamay na lang ang paabuton ug mga anak ka na. O, Tiya. Bisag nawa si Mama o si Manoy na ako. Pero, niya, doon na sa gipuli ang Ginoo nako. Siya akong himuong rason, Tiya. Aron magmalig-on ko sa umaabot. Og maningkamot ko para sa akong anak. Nalipay kong nakabati anak Dayan. Ayaw ka bala ka, ha? Dili ti ka pasaktan. Tabangan ti ka kutob sa akong mahimo. Oh, nganong niya mo? Ni Ami, aron kuhaon ang bata tungod kay apo nako siya. Unsa? Dili ko masugot nga kuhaon ninyo ang akong anak. Ako siyang anak.
Iha, bata ka pa kayo. Unsa may ibuhi nimo sa imong anak, ha? Nga sa kong tanaw. Dili pa man ganit tingali ka madawat og trabaho tungod sa imong pangidaron. Dili ko masugot. Sir, mahimo ba? Iyang anak na lang o inaa siya. Ayaw ninyo ihikaw ang iyang katungod. Nahipawag ang duha sa iyang kapasidad na dili pa siya makabuhi sa iyang anak. Busa kuhaon ko ang akong apo. Lusing, kuha ang bata. Sir. Ayaw! Sir! Ibalik na niyo ang ako na! Sir, maluwi ka! Ihatid ninyo ang bata sa iyang inahan! Ayaw! Grabe akong kaluoy sa kaagyan ng pamilya, ha? Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Husto ba ang gibuhat sa pagdakop sa anak sa akong ig-agaw nga imbis diretso sa police station, gidapan nila sa bahay sa kapitan? Ikaduhang pangutana. Napatay sa akong ig-agaw ang iya mismong anak tungod sa kaluoy o nga dili siya makadawat nga magsudo nga lain ang mupatay ni ini, maong iya katong nabuhat. Bisag naa sila sa katungdanan, husto ba ang ilang gibuhat? Ikatulong pangutana, kung wa pa maghikog ang akong ig-agaw sud sa prisuhan, pila man katuig ang sentensya alang niya sa kasong pagpatay niya sa kaugalingon niyang anak. Posible bang maubos pa unta ang iyang sentensya? Ikaapat o katapusan, humananganak si Dayan, ilang gikuha ang bata, kay wa pa lagi kunoy kapasidad sa pagbuhi si Dayan sa iyang kaugalingong anak. Gusto ba nga ilang gikuha ang bata tungod kay apo kuno niya? Ang nakapait pa cute, kay murag wa na sa saktong pangisip ang akong pag-umangkon karon. Tungod ba ni sa mga tambal nga iyang gipangtumar sa dihang nagmabdo siya? O posible nga trauma sad ni sa tanang nahitabo niya? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Eileen. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Og kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami sa kuang partner ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problemang may punto legal. Punto drugas. Muna ay namo pagdugay, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official Reuters page. Padasad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ang ato ang mga suking tigpaminaw? Kumusta man mo? Hinaot unta nga karong bakasyon, pag-celebrate na tug Pasko, wa ta malimot kung unsa gyud meaning ani ang Christmas. Usahay daghang problema, no? Pero naamang gyud gihapon no ang meaning, which is ang pagkatao no sa balaang bata ug ang ato ang pagpakamasalamaton sa tanan natong mga grasyang nadawat. Dili man gyud tanan bati sa ato ang tuig ba? Naamang gyud gihapoy nindot ba? Usahay kay magsige man gud tag huna-huna nga unsa ning mga bati nga nahitabo di taganahan, malimot ta nga naabaya gyud gihapon tay grasyang nadawat. Adto na lang ta focus didto. Mao gyud. Ako dahil pasubo sa mga iway o mga akong tiya, Obra family sa kamatayon ni Juanita Obra iway. Yes, condolence ti ay Doc ha. O thank you also no sa tanan nga mga ning padag buwak, ning padag mga maskard nagpadala sa ilahang condolences, sa ilahang mga sympathies pinaagi sa posts, text no ug mga tawag no sa katong panahon nga namatay ang ako ang inahan nga si Hilaria Tantenco Bathan ni adtong December 3. Okay? O gato ang quote for today, Doc? Ang quote for today is the best preparation for tomorrow is doing your best today. Ay kanang procrastination, ugma na. Correct. Sunod na lang. Mayon ka na, ay, di lang ko karon, sunod na lang. Pag ingon mo sunod na lang, we will not pass this way again, ha? Mayon, sulad lang, semana na lang, ha? Another pizza na na. Nana po'y madugang sa edad na to. Mauna, magsige tag unya-unya ayaw na nagdugaya. Dili pwedeng dugayon na to ang mga unya-unyaon ba? Na muna, naabtan tag 2024, na ending na. Oo, Sige tag
niya unya ayaw gyud niya sa tinud anay lang no usahay basin magmahay ta kay di na nato mabuhat ang atong gusto buhaton. Take for example lang ha, kanang moingon ta mo bisita ta sa atong mamag papa kay layo na kay dugay na mong wa nagkita niya. Ugma na lang. Huy, ingnon ta mo. Too late na. Take it from me nga bago lang na wagtangan og inahan. No day will ever be enough. Maski pag unsa magmahay niya mo gahini gyud nagpanahon. Maski pag tawgan lang ninyo kadyot or video call, dako na kaayo na og impact, no? Ay mo pagmahay. Okay, pahabol natin. Yes. If God gives you another chance, don't repeat the same mistake. Yes, tinuod, no? Oo. So, nga ito magtatampo ko lang. Si Arlene, 39 years old, Minyo. Taga-diin ba niya siya? Wala gisultig taga-asa siya, Doc, no? Ni Eileen, kabahin kini sa nahitabo sa pamilya sa iyang igagaw diin nagpang-rape maoy ugat sa tanan. Rape lang gihapon, no? Oo. So, ato ning sa may great na may pagpaminaw diay sa mga Barliso, Kimpan, Albero family diya sa Dubai ug Yes. kanang sa ninyo sa Qatar, no? Ayun pagpaminaw. Unang pangutana, gusto ba ang gibuhat sa pagdakop sa akong anak, akong anak sa akong igagaw, imbis idiretso sa police station, gidala pa Manila sa balay sa kapitan. Nga nagunsa pa man siya sa balay ni Kap. Naniud to. Dili gyud nganong magi pa man sa balay sa kapitan nga wa man ay katungod, no? Ang kapitan nga mo take in og usa ka akusado or suspetsado sa mga maong krimen. So wa ko kasabot ngano, no? Nganong gidala dapat diretso gyud na dito sa police station. Ngano ni agi pa man sa barangay. Dili na unta to angay, no? Aha. So dili na lang ito kuno ang Yes. barangay. Diretso na po ta. Mao lagi po yung mga apprehension ko sa uban ato kay basin wa kay ang kapitan saka no. Pero dili na ay agi sa kapitan. Kani ili, no? Ikaduhang pangutana, napatay sa akong igagaw iyang mismong anak tungod sa kaluoy o nga dili siya makadawat na magsudong malain ang mupatay ini mo iyang tong nabuhat. Bisag na sila'y katungdanan, gusto bang ilang gibuhat? Sumbot sa mga pulis? Time sa ha? Wa kay Wak ang iyahang nahog manggod nga unsay tawag ani nahog nga murang napatay sa iyahang igagaw, no? Ang iyahang mismong anak sa kaluoy nga di siya makadawat nga na ako nay laing mo patay niya mo tong iyahang nabuhat muna dili gyud, no? Either wa gyoy maka-justify sa akto sa pagpatay kay kana ganing wa na tuyo nga makaligis ta unya na matay daam ganitay tulubagon kana pang tinuyuan nato ang pagpatay ana, no? So dili gyud dapat nothing will ever justify taking somebody else's life. Whether di ka musugot nga naay laing mo patay, ikaw na lang mo patay kinsa man, di man gani justified nga kitay mukuha sa atong kaugalingong kinabuhi, ang kinabuhi pa ba sa uban, no? So that is very di gyud na siya valid, di gyud na siya acceptable, ha? pareha na sa mong practice sa hospital sa kanina siya, no? Mercy killing, dili ba gina-advisable? Mauna, tinuod. Di pa man acceptable sa ato apod, dili pa. No. Okay, so ikatulong pangutana. Kung wala pa maghikog ang akong igagaw sud sa prisuhan, pila man katuig ang sentensya alang niya sa kasong pagpatay niya sa kaugalingon niyang anak? Posible bang maubos pa unta iyang sentensya so naghikog na iyang igagaw sud sa prisuhan? Dili man na kanang justifiable lagi, no? Nga kung katong sa iyahang kaso nga pagpatay sa iyang kaugalingong anak, kung mahog to siya o parricide kay anak man niya, I think reclusion 20 years and 1 day to 40 years gihapon na, Doc, no? Kay capital punishment man na siya, no? Kana ang kanang pagpatay labi na nga planado gihuna-huna nimo na kay panahon nga makahuna-hunag buhaton ba nimo dili but gibuhat nimo anyway. So kanang dili gyud kanang kana inana na kadugaya gyud kung pananglitan o ni serve siya og sentence dito sud sa prisuhan. Pero mulagi yan naman sang gipatay iyang kaugalingon pod. Doc, naagi na psychological siguro to nga problema siya, Doc, no? Na siya guilt feeling ba? Pero the fact kato pagpatay pa niya daan sa iyang anak, Doc, naagi to psychological problem siya, Doc, no? Anak gud nimo nganong imo hamang patyon? Kinahanglan ko siya anger management. Unta to. Sa anger management.
Okay. Mga nakita ko usay crime of passion. Kana. Crime of Oh. no? Ikaw pa ito katapos ang pangutana. Human mga anak si Dayan, ilang gikuha ang bata kay wala palagi kunoy pa kapasidad sa pagbuhi si Dayan sa iyang pagwiling anak. Gusto ba ang ilang gibuhat ang bata tungod kay apo kuno niya? Ang nakapahit pagyud kay murag wala na sa saktong pangisip. Dato ni akong pag-umangkon ron. Tungod ba kahani sa mga tambal ng iyang gipangtumar sa dihang na nabdo siya o giposible ka na trauma sad siya sa tanang nahitabo niya. Trauma gyud na, Dok. Okay, factor. Multag daghan na gyud kaayo no ang kanang naka buhat ana, pero kung maingon ka nga kung pananglitan ang custody gyud sa bata adto gyud unta nas mama. Baylo no, labaw na akong bata pa kaayo, infant pa adto gyud nas mama. But for valid reason mahimo gyud nga mawagtangan og custodial kanang rights no ang mama if number one kani wa siya sa saktong pangisip because na trauma, need pud siya og pagtagad na usaon pa niya pagtagad sa iyahang aruga sa iyahang anak kung siya mismo ati manunon pod. Pwede pod na siya, but I think dapat klaruhon nato no, we might ask the court and let the court determine kung kinsa ang mas angay nga naay katungod, ang pamilya ba sa babay o ang pamilya sa papa nga mas naay capacity pagpadako sa bata og asa mas maayo para sa bata no, nga kinsay mas better no nga makapadako og makaaruga sa bata. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naapmoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. O kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa atuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide. Dapat RMN. Daghang salamat ug maayong adlaw.